and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Mahal ko kayo, Serenidad. Huwag tumanan ko ikaw sa gusto mong mahitabo. Dili na ko maghimo pa og dautan. Ang ako na lang kaugalingon ang tapusan ko. Gusto na lang kong mamatay, Dad. Gusto na kong mamatay. Christy, anak. Dili pa kini mao ang katapusan sa imong kalibutan. May mahayag ka pa nga ugma nga nagpaabot sa imong kinabuhi. Mahayag nga ugma. Wa na, Dad. Wa na hilami ang pagpakabuhit ko ng kalibutan na. Tungod kay ang lalaki nga akong gimahal nasilag na nako. Christy, nasanapan lang ang imong galamhan sa dako mong gugma kag rinan. Apan anak, pangimbiso. Pakigbatuki kini mga kasakit sa imong kinabuhi nga mihasmag kanimo. Pugsa sa paglaksi si Rinan sa imong kasing-kasing. Sakit kini sa sinugdanan. Apan nahibaw ko, iha. Nga sa ngadto-ngadto malimtan mo ra siya sa hingpit. Dili, Dad. Dili mahitabo nga malimtan ko ang maong lalaki. Malimtan ko lang siya kung patay na ko. Basta inanayon ko sa pagtapos ang akong kinabuhi. Dili ka man ka gusto nga maghimo pagkuugdautan. Mas may pag ako ang matapos. Ako ang mamatay. Christy, anak. Buhay lagi ko, Manuel. Ayaw lagi kong pogngi. Gusto ko mo adto ni Jones. Sige. Buad to ka magyug ka. Sige, tumanan ko na lang ikaw sa imong gusto. Apan, korason, uwa si Junis dito sa ilang bahay. Tuwagin ni sa ospital. Unsa? Unsay na ospital? Unsay ospital? Sige. Paminaw, korason. O palihog lang, ha? Palihog lang. Lig-una nang imong kaugalingon ining isulti ko karon kanimo. Manuel! Pamati, korason. Junis, Mao ka na pa, Paolo. Kung dili gid mapakita na ko si Renan hangtod nga makagawas ko dinhi sa ospital. Dili na lang ko magpakita pa niya. Ug ihatag ko na niya ang gusto niyang mahitabo. Magigpuwag na ko niya sa hingpit. Ug magpahilayo na ko kaniya uban sa among anak. Junis, Gigapoy na ko pa. Karon ko pa makita nga ubos na gid kaayo nga akong pagkababae nga nagsige na lang og pailog nga iyang tuhuan nga siya ang amahan sa akong gisabat. Junis, iha, ayaw pagdali-dali sa imong desisyon. Makigbuwag ka na sa hingpit ni Rinan. Tungod kay nasayod ko. Sayod ko nga inanay na nga mituo si Rinan. Kawa ka makasa sa imong pagkaasawa. Wa siya mo tuo pa. Kay kung mituo pa siya, niya na unta siya. Nagpakita na unta siya magbalik na ako og nangayo og pasaylo. Manuwa na siya magpakita. Basta klaro na lang nga wagit siya mutuo sa tanang gisulti ni Alvin. Ug wala ko'y lain pang tao nga gilauman nga moabot aron mo pamatuod sa tanan. Bugtong si Alvin lang pa. Pero patayon gihapon siya nga nagduwili sa pagtuo sa tanan nga kamatuoran. Junis, iha, tuhuki ko. Mituo na si Rinan sa tanan nga siya ang amahan sa imong gisabag.
Kung wa magani siya magpakita kana, tungod kay gibati siya og tumang kauaw. Nauwaw siya nga magpakita nimo tungod sa sakit nga kamatuoran. Basta lagi pa, kung makagawas na ko din sa ospital, og dili siya magpakita, bisan sakit. Aban pugson ko na lang siya sa paglaksi sa akong kasing-kasing. Huwag magpalayo na ko niya sa white na ipagbalik. Junis, Ginoo ko. Mao ka na matuod, kurasyon. O pasaylo ang nagilimdan teka sa tinuod nga naitabo sa itong anak. Tuod ka di ko gusto nga mausaw niya hinoon nga atakihon kasi mong sakit. Pagka makaluluoy di ay sa atong anak. Wa na gyud di ay si ay kalipay pa sa kiliran sa iyang bana. Apad kurason, niining hitabo sa itong anak. Mao'y nasayran ko nga nasuko ko no sirinan kang Kristi. Kay si Kristi ang gidudahan sa tanan nga mao'y bugtong makahimo sa pagsugog mga tao aron pat yun ang atong anak. O gibuwagan na kuno ni Rinan si Kristi. Ngod sa kalagot ni Rinan sa netabo kang Junis. Dili. Kinahanglan nga buwagan na lang gyud ni Junis ang iyang bana. Tana, Manuel. Tana. Dad ako ngadto sa nahimutangan ni Junis. Gusto ko makita ang kahimtang sa atong anak. Sige na, Manuel. Dad ako sa ospital nga tuwa ang atong anak. Iligya po siya mukhaon, sir, eh. Pumida, sir, bisan usawan ako siya og pugos. Sa pugos, bito, sir. Kung padayon nga mag-iningon ni si Kristi, masakit gid siya og mamatay, Dario. Na! Wa na. Basta nakuha na sa akong problema ni sir, eh. Problematic na kay ko ni. Eh, murag madato na gyud ko ani. Hapit na gyud, sir. Kaya may tabo ko na ni, sir. Kung mamatay si Kristi, mag-uol man jud ka. Unya, di nasab gaganahan nga mukaon. Nya sa may tabo, be. Di ikaw nasab ang masakit niya, matay. Wala na problema, madato na sa ko. Uda, kay ako magandang mabilan sa inyong kapitangan, sir. Kay mura naman ang sabtaw paryente, sir. Unya, the nearest relative man, sir. Mawag mabilan sa bandi. Busa, sigurado yun ka madato di kikuan eh. Busa ayaw taon, sir. Ayaw taon, sir. Di ko gusto nga madato, sir. Hindi, sir. Rafael, paita. Ayaw, sir. Dili ko musugot na mamatay ang akong anak, Dario. Madato mo sa ko. Dili ko musugot! Busa buhaton ko gid ang tanan nga mabalik ang kadasig sa pagpakabuhi sa akong anak. Buhaton ko gid ang tanan, Dario. Ay, lagi, sir. Lagi. Kasama gahiya sa di mo ko, eh. Spot ko. Di ka gusto nga mamatay ang mong anak. O niya, ang mong anak, gusto naman siya nga mamatay, be. Kaya dili na maging sa mukhaon. O niya, naaday mabuhi ang dili mukhaon, sir. Buguas ang di mo, sir. Ay. Dario! Oh. Kinahanglan pakikitaan ko si Rinan. Gusto ko nga siya ang mapasabot sa akong anak nga dili kini magwala sa iyang kaugalingon. Ugma sa buntag, pakikitaan ko kadtong Rinan. Karong hapon, makagawas ka na ning ospital, anak. Oma, ug magpasalamat na lang ta sa amahan ni Christy. Nga siya ang mibayad sa tanang galastuhan sa ospital. Dako gidunta mig supak sa tanan. Pero angay lang sad nga siya ang musagubang sa tanang galastuhan. Kaya ang iya mang anak ang nagsugo nga ipapatay ka. O ko ang pamangga ni unta ning ilang gibuhat gani. Ang angay unta nga mabilanggo si Kristi. Dili na lang ta mangita og samok pa, ma. Total, dili naman sab ko interesado pa nga makigbalik ni Rinana. Kana kay wa siya magpakita na ako og balik. Busa, dayag na lang. Nga wa gyud siya motuo sa tanang kamatuoran nga iyang nasairan. Busa dili ko na lang ipamukos ang akong kaugalingon. Dili na, ma. Gusto ko magkikita sa maong tao pa. og si Junis, siya lay makatudlo kung asa ta mahimong igkita ang mga tao. Pagkasakit, di ka matuuran nga akong nasairan.
ug ingon ba lang ni anang imong ikasulti? Pakikitai ang imong asawa rinan. Kay namong rabagyod siya. Kay kundi kagid magpakita niya hangtod nga makagawas sa ospital, makigbuwag na siya nimo singpit. Mauwa ko magkikita niya pa. Dako gusto na ko akong asawa. Musa pabutong ko lang nga siya magkikita na ko. O ganahan ako makipasaylo niya sa tanang saha nga nabuhat ko niya. Renan, kung mahitabo nga dili na gyud makibalik pa nimo si Jones. Anha na yung higayuna nga problema ka. Kay ning higayuna ra ba? Musugot na si Jones nga magkabuwag kamong duha. No. Dili ko musugot pa, Paulo. Ug nahibaw ko. Dili magkahimo si Junis pagpakigbuwag na ko. Dili pa, Paulo. Karon nga niya ka na sa bahay, Junis. Unsay plano mo sa imong bana? Karon nga nakagawas na ko sa ospital, ma. Tumanon ko gid ang akong gibahad. Dili na ko magbalik pa sa akong bana. Dili na. Kaha, Junis. Makahimo ka ka sa pagpakigbuwag kang rinan nga dako ka manugog masimong bana. Mahal ko kaayo si Renan. Apan ka dili man gyud ka siya matuos sa kamatuoran nga iyang nasayaran. Wala ko'y mahimo pa. Dili ko na ipamugos pa niya ang akong kaugalingon. Ikalimtan ko na siya sa hingpit. Mahal ko kaayo si Renan. Apan pugson ko siya sa paglaksi sa akong kasing-kasing. Ang si Alvin, pangitawon ko ang tao nga andam nga mga mahan sa akong anak. Hindi na lagi ko mukhaon, Dad. Gusto na kong mamatay. Christy in town. Ayaw ko pakita nga mag-iningon ka ni Ana. Ako'y unang mamatay kung masakit ka. Si Renan, siya lang ang makapabalik sa kong kadasig sa pagpakabuhi, Daddy. Si Renan lang. Wa lagi intaw gusto nimo si Renan. Mas mahal niya ang iyang asawa kay nimo. Usa kalimti siya. Dili, Dad. Dili ko mahimong kaliptan si Renan. Musadan siya pagbalik na ko, Dad. Maluhoy ka. Siya lang ang makapadasig pag-usap sa kong kinabuhi. Siya lang, Daddy. Mo ba, anak? Gusto kang makikita atong Alvin? Opa. Tungod kay siya lang ang tao nga bugtong makapadasig pag-usap sa akong kinabuhi. Wanay kaluoy na ako ang akong anak. Ako lang ang nahigog maong nagmahal niya. Basta, dili na ko. Dili na ko niya pa. Apan iya, muraog nakita ko nga may kahayag na nga magkabalik ka mo ang inyong relasyon sa imong bana. Tungod kay nasultihan naman kasi atong Alvin sa matuod. Oo, opa. Pero, murag wa man lang niya ang tanan. O naman ganit siya magpakita pan ako. Basi ba ya Junis ug nauwaw lang siya nga magpakita nimo. Ay pasagdi lang. Undo ka lang yun una dinis baya, kay maghunahuna ta kung unsa gi maayot ang buhaton. Adtuon ko una si mama mo. Mao ba, Manuel? Mao kada kurason. Murag miabot na gyud ang ginatumyan sa tanang pailob ni Junis ngadto siyang bana. Musugot nam lang siya nga magkabuwag siya. Angay ta kining ikalipay, Manuel. Dili ba? Mao man kini ang dugay na natong gipangandoy nga buhaton ni Junis nga makigbuwag na siya sa hingpit sa embana. O kurason. Apan sa di pa ka na mahitabo. Kinahanglan nga pagkikitaan taon na si Renan ug labaw sa tanan. Gusto kong makikita ng ginganlan og Alvin.
ang buutan nga puganti nga gikauban ni Junius dito sa bukid. Unsa? Mao ka na ba? Sa di pa ko magkikita pagbalik sa akong asawa, pagkikitaan ko na si Christy. Gusto ko nga, formal lang may magkabuwag. Ug sultihan ko siya makigbalik na ko sa akong asawa. Umituon ako. Nga ako ang amahan sa gisabak ni Junis. No, dili na kinahanglang makikita ka pa itong Kristi. Huwag kapuslanan kung buhaton mo pa ka na. Tungod kay dili yun mahitabo nga makigbuwag siya nimo. Tungod kay dako siya gusto nimo. Ang angay mong buhaton, mao nga likayan mo na lang yun siya sa hingpit. Pa, dili may tabuli kayan ko niya. Mao ganing gusto ko magkikita niya sa personal. Ano ba hangyo niya nga amo nang tapuson ang tanan tali na mong duha. O kung kikinahanglan mo luhod ko siyang atubangan, ano ihatag niya ako pagayoon, buhaton ko pa. Aw, ikaw, narani mo. Basta ang importante karon nga mituo ka na nga wa magkasa si Junis nimo. Ug bahala na kung dili makigbuwag si Kristi nimo. Ang importante nga magkauli kamong magtiayon. Ug kadtong Alvin, kinahanglan nga ikita ta siya pagbalik. Kay siya rinan ang anak sa kong igsuon nga dugay ko nang gipangita. Siya gyud rinan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!